Department of Labor and Employment ug ang University of San Carlos ug ang USC-KNN. Ako si Angie Saniel. Doon nga nasadta nga makaton karong hapon mga kasibya dinhi sa laing edisyon sa atong tulumanon Negosyo Ta Bai. Hangtod ta karong alas 2 sa hapon din ato nga mahisgutan kini magpamaagi alang sa pagpanindot gyud og pagpalambo sa atong tagsa-tagsa ka mga negosyo. For the past weeks ato na nga nasugdan ang pagpahigayon nato sa ato ang mga lessons on air. Salamat kaayo sa una nato nga mga nagsilbi nato nga professors online. Daghang tag mga nakatunan unsa ang pag-start sa business, unsa may kinahanglan nga mga basic kaayo alang pud sa pag sugod og negosyo. And every week we are learning aron pud nga mas mapadako pa nato no atong tagsa-tagsa ka mga negosyo. Dili lang ni mga winners nato sa USC-KNN apan sa tanan nato nga makasibya nga buot gid magsugod na sa ilaha nga negosyo. Apan sa di paklarohon nato sa mga nagtan-aw nato through CBA TV. Ang inyuhang kani magusto gyud mo appeal alang ni sa ato ang USC-KNN dinhi sa Negosyo Ta Bai. Wala pa mi schedule kun kamo buot gyud nga mahimo nga winner sa KNN padayon lang mo nga tan-aw dinhi sa Negosyo Ta Bai aron makahibaw ta ilabi na sa schedule sa atong umaabot nga mga seminars because we know na paghihapoy pandemic og lisod pa kaayo tong pag-adjust karon mga kasibya, but kami andam nga motabang sa daghan nato nga makaigsoon at magsugod ilang tagsa-tagsa kamasyo. Og di ta maglangay karong hapuna ato asang i-welcome atong makaubanan dinhi sa Negosyo Ta Bai atong unahon si Sir Devin ko. Sir Devin, ayong udto. Mayang udto Angie, mayang udto kasibya, mayang udto sa masugin di paminaw. So, nanagita sa Burmans, no? So unya mga nagma-update sa no sa tong winners kung unsa na dibuhat nila, no? Hapit na gid ang Pasko. Daghang salamat Sir Devin. Nya sa di pag magpasko, padung na pod ang kalag-kalag Sir Devin. Yan natay mga winners pod dinhi sa USC-KNN nga ilaha pong negosyo is mga kandila. So pwede mo hatag na mong updates bisag dili mo na mo live karon nga makauban pinaagi ni sa Negosyo Ta Bai, mamahimo mo makapadangat sa inyong mensahe sa ato ani nga comment section sa Facebook o sa atong YouTube channel, Sibya TV. Daghang salamat Sir David. Nihigayon na atong pangumustahon sad si Ma'am Marilyn Perez. Murag karon pa mi nag-abot ni Marilyn dinhi na sa atong bagong platform. Ma'am, ayong hapon. Hapon, Ma'am Angie. Nakita ta Ma'am dito sa Sutiyo katong 2019. Dugay-dugay na gid ta Ma'am. Ma'am Musmi, Ma'am Marites. Kamusta? May hapon, kaninyong mga kasigya TV. May hapon, Ma'am Angie, Sir Devin, may kauban ako sa KNN. Thank you kaayo Marilyn. Hopefully karon to datay madugang no sa ato paghisgutan gyud karong hapon. Salamat. Mawala siya rin. Si Ma'am Angie. Padungog. Madungog si Ma'am Angie. That's true, di madungog. Kamusta na ka, Ma'am Musmi? Kuya pong sumat. Kadungog ka na ko. Oo, kadungog ko. Nakita ko nimo. Yes, kita sa mo. Ang kauban sa nato karon